Lo, yun ang tatlong first, second, third. Yung champion, yung nag-una. Insured na tong tulo. Upat day, gawin na. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. Okay ni siya, mga katsismosa, no? Ikaw nom ni siya. Yes, ikaw nom. Ano siya, ikapito. Ika na ni sila sa SRP. Ano siya, ikawalo. Ikasiyam. 11. 11. Ang 12 di siya. Ang 12. Sabay kilit sa konti. Pang 30 ni siya. Pang 30. 14. 15. Size. Pang 16. Seventeen. Pang 17 ni siya ka bikers. Bang 18. 18 contestant. 19, 20, 21, 22. 23, 24. Nakadaghan. Gikan na ni sila sa SRP ha. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Kani siya kay ka 33. 33. Contestant. Pag na. Ika 35. Ika 36. Ika 37. Ika 38 ni siya nga contestant ha. Gikan na ni siya sa SRP. Ika 39. 39. 30. 31. 41. 42. Ka 43. 43. 44. Contestant. 46. Ka 46. 47. 48. 39.
Sa 50. Oh, tanawan ninyo. Kita mo, ana. Ha? Zero na. Kuni siya tagiya diri sa Macta Noises Residence Garden. No? Try. Hi. Shout out sa mo. Shout out sa mo, Migobi. Oh, mga gwapo dyan sila. Basta mabatig na ako edit. I-delete. Yes, mga gwapo. Yes. Ika. 51. 35. 56. Yes, gika na ni sila sa SRP. 61. 62. Bago tayo. 63. Tamo sa YouTube channel ha. Bigo, ang akong sticker sunod na lang ha, pero ay mo kakwane kay makita mo sa YT ani. Shout out sa mo, Bi. Shout out sa mga gwapo dire. Kasama mama! Oh. Subscribe ka na po ang channel. Palihog subscribe sa Chismosang Bisaya. Tara sir niya, wala pa mang po na makita ra mo sa YouTube channel Chismosa. Tara, nasa kong loyo. Okay na layo. Hi. Hi. Tara. Sticker ma'am, sticker ma'am. Check out ma'am, check out. Shout out po. Mga gwapa. Sa channel ko ma'am. Oh, sa YouTube channel. Goday, goday. Sa ilan mo ka po? No? Ha? Yes. Big sticker. Yes, mali sila oh. Nadire. Shout out sa main diving. Okay. Makita ra mo ani ha. Yes. Ya, sa dila niya mao ni akong channel ha, nasa kong loyo. Dili, kani. Yes. Yes, Chismosa jud kay ko. Usa sa mo ate. Akong mga content kay ako nangkon siya. Sa kako ka. Pag may pagkanag-views.
Domingo sa inyo ha. Ay, sige pila. Napila ka. Ni si Piolo na ni. Pasko na may pila! Ay! Uy! Ay, kumis kasi ko! Sila, Miss Art! Ay! Kanto na isip ka. Ah, guwapo di ay. Kasi mga Piolo. Dala. Ah, shout out sa mo dong be. Yes, shout out ko sa Lapu-Lapu TV na. Ako sa di be, apil. Dara sa Konoyo. Oh, itra na si Ismusa. Yes. Roger. Nahot doon mga sticker. Yaha lang. Sa Rio sa Sulpon. Luwal-luwal ang dila nila ta. Ano yun? Bisig mau ni. Buti, hindi si Payan bro. O na siguro. Kana ay. Ha? Ta?
Banson! Banson! Knock-out din. Abaw na jud ni. Ito na si Piolo. Kasi Piolo yan eh. Wala. Gusto mo. Man. Asan Piolo yan? Okay. Yes, kagwapa. Huwag dili na lang sa tuto to ba? Pero ako lang sa ipakita ninyo ang ako ayun man. Events, ayun man. Kukuha niya siya ha. 70.3. O, may mga linay niya siyang nasod. Tanan nga nasod na dire. Kunya, kukuha niya siyang mga sponsor. Represented by Chismosang Bisaya Dag. Yes, diya. Dire na lang sa kuto. Bye-bye.